Mismanagement? Mismanagement or manong dali ramang kayo makapaabot og mga mobile van. Ano nauna pa man ang mobile van kaysa mga tambal. Dito gyapon atong pribadong pharmacy. Dili sa wa na bisag bandin sa inyong ospital. Diha naman sa City Hospital na. Nya mao to kay pag-abutan ako dito kay kuan na siya gitatapan niya sa madug katong kuan kanang puti ba. Bandit ano. Mura-mura katong mura gapas, usa gibutangan bandit sa gibaatan. Sterile bus. Oy nana. Amo ra kinari so. Di palit gyapon to ni mos gawas. Ilahara to moro to inaan nila. Pero tayo mababay na. Ang itahi niya. Ana ko an. Pero makatimaan ka po og taga diin to nako nangutan ang taga diin to. Mayon ka nagpahin ito. Pagkahuman og tahi. Mao to kay pagka human og tahi, butos na siya elastic bandage na utana ko nga sir usa man paagi sa paglimpyo ana sir. Ingon naman siya nga okay ra basta ayaw lang jud balangi ang tambal. Ano na. Wa gyud mo pakitang doktor anang panahon na. Kalaing bahin gihinabi usab sa RPN News Team si Konsehal Daydi Sampo kabahin sa budget sa Toledo City Hospital. Naay hospital budget for medicine ato. Yeah, murag na. Yes. So from January December siyempre ma-consume tingali ang budget nga gi-appropriate niyo sa supplemental budget. Dire na tingali sa January. no, automatic na siya. Automatic, As soon as the mayor pirma na sa amuang ordinance, operation ordinance, doable na siya. How come kaganiha makita ninyo sa among page? Among interview dito sa ilahan o kamahat. Ultimong bandage, palisitaan man, wala di ay sila magpalit ana. Naku kay ko, ultimong bandage o na, sa pati uban ko na. Ang naa dito katulad kutol nga gihatni sa samay. Mara ko na available. Ultimo, may pinamic acid o antibiotic, wala daw sa hospital. Ihatag pag-prescription. Bato mo palit sa gawas. Dito sa gawas. Kaya wala na available nga tambal. Isa na itong inyong i-appropriate. Kami sa Sanggunian, we have done. Di mo ka-question nila. Hindi sila ka-question na mo. Kaya wag man gibalibaran na. Wag gali mi gibabaga na mo lang sahay na alam i-clarify nga sa ipadung ana-ana. Of course, part man na sa trabaho sa konseho nga i-clarify kung sa asa na kadung ang gipang pangayo nga appropriation sa mayor. Kami ng SP, ang among role is okay na ngayon sila kwarta, tagaan na mo kwarta, ilahan na maguna ka ng dirty work, sila na magguy mo padagang tanan. Gabot na guna nga, ikaprove na sa Sanggunian, at ito na maguna ang implementation sa executive department. So, naana dito, magsugod ba? Kung sa nila i-bidding ang mga tambal, kaya mo aking masagyo na procurement process, but isa ko kaimon nga, December pagod to, Pebrero na ka. So, isa ko kaimon nga, inana ko kadugay. Sa iyong pagduda, Vice? Mismanagement? Mismanagement or manong dali ramang kayo makapaabot og mga mobile van. Ano nauna pa man ang mobile van kaysa mga tambal. Nga kanatang tambal, quarterly man na ang pagpalit. Sa akong experience before, it's quarterly. Dili pa mahuman ang last quarter. Gasugod na may anak, PR na po para sa second quarter. Hantod mahuman tuig. So, dili kin mahitabo nga na ay time, why tambal? Because plan naman na mo ito na purpose na PPMP. Kay i-arrange na sila kano sa paliton. So, kaingon lang dyan ko nga, maikog ko pero let's miss. Samtang si Konsehal Ayan Sambo ni pasalig usab sa pagpadayon sa iyang pagtabang ngadto sa bata. Yes, actually, ato ginasuportahan kay maluoy sa tagon. Maluoy siya sa bata ba. Ang kana pong kuan, amahan, nagtrabaho po na Tunisia, kana Peter Wilder bitaw. Unya tuloy anak nila. Okay. Well, wala man tayo untang sa pagkuhan, no? So, habang karon nagawas naman sa ospital ang bata. Ngay ito sila ka ng pediatric stroller bitaw.
Niya. Mo ta atong gi-kuan po. Ngay po tag pediatric stroller. Hopefully maabot na siya by this week. Okay, para kuan. Yeah. Depende lang yung sa pamilya kung sa ilang kuan. So, for sure karon needs nila more on medical. Medical, Medical. medical. Para